Diyos anaa ka nato karon. Asa man kamo karon, asa inyong panimalay o bisan asa, ang Diyos anaa sa inyong taliwala. Okay, mag-ampo ta. Atong ipiyong ang atong mga mata, mag-ampo ta. Ginoong Diyos, salamat ni ining higayon nga imong gihatag kanamo nga kami makasimba, makadayig ug makadungog sa imong mga pulong. Lord, amo kang gihimaya ug sa among pagdayig, pagkanta, pagsayaw, o paghatag og dungog diha kanimo nga ikaw mahimuot sa among taliwala. Ug Lord, ang imong trono amo gayud nga mabati og makit-an sa among taliwala. Ginoo, dawata ang among mga pagsimba ug pagdayeg diha kanimo. Kini among giampo sa tamis nga ngalan ni Ginoong Jesus. Ug tanan mo ingon og Amen. Amen. Okay, padayon ta sa pagtindog mga kaigsuonan. Ug akong giimbitahan, o akong giawhag ang atong worship team nga mag-lead ka nato sa pagsimba ug pagdayeg sa atong buhi nga Ginoong Dios. Amen. Atong simbahan ng Ginoo sa tibuok natong kinabuhi, pasalamatan nato siya sa tanan niyang gibuhat. Amen. Ang kalinaw nga imong dala, nagahatag og
siya. Karong kahigayon na adunay mga pipila ka mga igsuon ka nato sa Ginoo nga nagpadala sa ilang mga pasalamat og testimonyo sa Ginoong Dios. Akong sugdan gikan kang Beth og Bimbo Plazos. Ingon sila nga salamat sa Ginoo sa padayon nga income bisan pa sa GCQ diin kadaghanang opisina ug ang among opisina sarado. Nakadawat mi og travel incentive to New Zealand for 2 o kini gihatag kanamo, naghatag og pamaagi ang Ginoo nga kini gi-convert into cash sa wa pa ang GCQ. Gihatagan mi og kapasidad sa Ginoo nga makahatag og ayuda sa among mga higala o frontliners sa Barangay Luz. Bisan pa sa lockdown, ang among kumpanya sa insurance nangita og pamaagi sa pag-offer og protection programs sa mga nanginahanglan. Og salamat sa among mga D-group leaders og sa PC Go staff sa padayon nga pag-amuma og atiman kanamo spiritually. Okay, gikan sa Romanos family. Salamat sa Ginoo nga despite sa krisis sa panahon, ang Dios nagpadayon og tagbo sa among mga panginahanglanon og naghatag og kusog ug proteksyon sa matag adlaw. Salamat sa Dios sa iyang pulong nga nag-motivate kanamo kada adlaw. Og salamat sa mga pastor sa PCGO na nga nagdasig og nag-amuma kanamo, nagtangtang sa among mga kahadlok. Okay? Gikan sa Blisario family. Salamat sa Ginoo sa pag-sustain kanamo sa among mga kinahanglanon adlaw-adlaw bisan pa sa kapin sa usa ka bulan nga na-quarantine nga no work, no pay status. Salamat po sa Ginoo sa PCGO staff sa padayon sa pagatiman ug pamuma kanamo o bisan pa sa mga fellowships nga mo sa Zoom, sa Cutting Edge o sa Real Men. From Bambi Malait, akong ibalik ang himaya og dungog sa atong buhi nga Dios kay akong naabot ang akong sales quota sa first quarter. O bisan pa sa pandemic, ang Dios nagpanalangin kanamo pinaagi sa among trabaho ug salamat sa proteksyon sa Dios. Gikan kang Gwyneth Colina, nagpasalamat ko sa Ginoo kay ako nakapasar sa entrance exam sa Visayas State University College. Praise God. Okay. Si gikan kang Abi Berizo, magpasalamat ko sa Ginoo sa iyang pagpanalangin kanako o sa akong tibok panimalay. Wa give me na empty bisan pa sa ECQ. Kayuhan sa akong mga anak nga kaluha nga nagkagilantan ng mga miagi nga adlaw. Dugang nga usa ka tuig sa akong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug ang gugma nga akong nabati gikan sa akong pamilya, mga higala ug ang akong PCGO family. Gikan kang Paul Ido, magpasalamat ko sa Ginoo nga sa 12,000 kapin ka mga mitake sa exam na apil ko sa 4,000 nga nakapasar. Wow, congratulations. Gikan kang David Isidro, magpasalamat ko sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat alang kanamo sa matag adlaw. Bisan pa sa pandemic, siya naghatag kanamo kusog aron mo padayon. Salamat po sa Ginoo sa wisdom o guidance kaalam og pagsabot sa iyang gihatag alang sa mga desisyon sa kinabuhi adlaw-adlaw. Si Zimri Yayong, salamat sa Ginoo sa kalipay bisan pa sa panahon sa pandemic. Makay Kunanan, salamat sa Ginoo sa iyang pagpadayon og tagbo sa among mga panginahanglanon bisan sa panahon sa quarantine. Magpasalamat po ko sa Ginoo kay nakakat-on ko og bag-o nga skill sa panahon sa quarantine. Wow! Gikan kay Sister Rosemary Roda. Salamat sa Ginoo kay ang akong igsuon nga nagdialysis for 7 years og miagi og kidney transplant makabuhat na sa mga butang nga dili niya mabuhat kaniadto. Salamat po sa kusog o pag-sustain sa Dios kaniya. Salamat po sa Ginoo nga ang akong usa ka igsuon nga nasa Australia gibati og simptomas sa COVID-19 apan nigawas nga negatibo ra sa swab test. Hallelujah. Okay? I'm sure nga aduna pa kamoy mga testimonyo, daghan pa mong mga kadaugan gikan sa atong Ginoong Dios. I'm sure nga kung ato nang isulti tanan, isaysay tanan dili ta mahuman. Ang atong Ginoo maayo gyud makay mga kaigsuonan. Amen. Amen. Okay? Karong higayon na ako kamong giawhag nga kuhaon ninyo ang inyong ballpen.
ang inyong notebook aron kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong lig-unon ang atong pagtuo diha sa atong Ginoo. Karong panahon na atong madungog ang pulong nga essential ug non-essential. Atong ma-sort out unsay essential nga trabaho, unsay dili essential nga trabaho, unsay essential nga lakaw o dili essential nga lakaw. Karon sa atong pagka-quarantine, adunay gusto nga itudlo ang Ginoo sa atoa mahitungod sa essential sa kinabuhi. Okay? Ingon siya akong tan-awon sa Deuteronomy 8:2-5. Kini sa in English, pero pwede na itong basahon sa Binisaya. I just read in English. Remember how the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years to humble you and to test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep His commands. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your fathers had known, to teach you that man does not live on bread alone, but in every word that comes from the mouth of the Lord. Wow. So, sa panahon sa wilderness sa mga Israelites, atong makitaan nga adunay tumong ang Ginoo nganong ang mga Israelita niagi sa maong panahon. Nga it was to humble them, pagpaubos kanila o pagtudlo o pagtest sa ilang mga kasing-kasing o pagtudlo kanila sa usa ka essential nga butang. When we say essential, pasabutan na importante nga butang, mga butang nga kinahanglan nato sa kinabuhi. Og ningon ang pulong sa Biblia, pulong sa Ginoo, that man doesn't live on bread alone. Ang tao wala nagpuyo, dili kita magpuyo nga sa pan lamang, kundi sa pulong sa Ginoong Dios. Karon ang clamor sa mga katawhan, unsay akong kanon, unsay magutom na mi, wala mi kwarta, wala mi pagkaon, walay tabang, walay ayuda, walay relief goods niabot namo, walay sap nga niabot ka namo. Dili lang ta magreklamo sa atong gobyerno, mga kaigsuonan. Pasalamat ta nga adunay mga ayuda, adunay tabang. Yes, wala ko niingon nga ang tanan perpekto nga gihanay na ay mga angay nga dili buhaton, pero ang atong angay nga makatunan nga ang pinaka-essential sa kinabuhi dili lamang ang pan, dili lamang ang tinapay, dili lamang ang kanon, ang pagkaon, kundi ang atong pagkaon para sa atong kalag. Okay? Man does not live on bread alone, but on every word that comes out of the mouth of God. Ang pulong sa Ginoo mao'y pinaka-essential karon. Actually, gipakita sa Biblia, sa mga tao sa Biblia, nga bisan pa walay kaon sila sa 40 ka adlaw, buhi ra sila. Nagpuasa sila og 40 days and 40 nights. Si Jesus Christ, nagpuasa siya og 40 days and 40 nights. Si Moses, nagpuasa siya 40 days and 40 nights. Buhi ra man sila, mga kaigsuunan. Wa man sila nangamatay. Unya, si Daniel, nagpuasa siya og 21 days. Si Ana, sa kapropeta, nga babae, ang iyang kinabuhi, iyang gi-dedicate diha sa pag-ampo o pagpuasa diha sa Ginoo. In fact, ang pagpuasa, aduna kanay physical benefits nga maayo sad na sa atong lawas. Ug dili lang sa atong physical nga lawas, kundi dili sa atong espirituhanon nga lawas. Mao na mga kaigsuunan nga dili ta mag-away, maglalis tungod lang sa pagkaon. Kuy una nangangangay natong makatunan nga essential thing is that man does not live on bread alone. In fact, ang atong mga sakit, nagkadaghanan sa mga sakit, gikan kana sa mga pagkaon nga atong gikaon. Ang diabetes, okay, ang hypertension, ang heart problems, ang skin allergies, ang cancer, sayop na to nga mga lifestyle. So, daghang mga sakit nga gikan sa
pagkaon. Pero atong angay nga makatunan that man does not live on bread alone. Okay? And karon na reklamo sad ta, natay mga reklamo. Sige na lang sardinas, baho nang ning lata sardinas. Okay? Kabalo mo mga kaigsuunan, 40 ka tuig ang mga Israelita gipakaon sa Ginoo, puro mana lang. Mana kada adlaw, quail. Okay? Parehasad sila nato nagreklamo. Pero actually no, bisan pareho ra imong gikaon kada adlaw, mabuhi ra ta mga kaigsuunan. Because man does not live on bread alone. Dili ta ingong mamatay tungod kay sardinas ang gikaon kada adlaw. Pwede man pwede man na natong i-vary kada adlaw na ginisang sardinas, gibutangan sa utan, or whatever. But we have to use our creativity. So, usa sa angay natong makatunan ni ining quarantine is that man does not live on bread alone. Ang Diyos ang atong gikinahanglan o ang Diyos ang magtagbo o magtagbaw sa atong mga panginahanglanon. Dito sa wilderness, supernaturally, ang Ginoo nagpaulan og mana kada adlaw. Katong nireklamo sila kay gipulan na sila sa mana, ang Ginoo naghatag kanila og quail. Okay? So, ang Diyos magtagbaw kanato. Walay problema sa abilidad sa Ginoo. He is able to meet our needs. In fact, niining mga panahon na exciting kini kay atong masinati ang supernatural act of God sa pagtagbo o pagtagbaw sa atong mga kinahanglan sa atong pisikal nga kinabuhi. Okay? Padayon kita sa pag-faithful sa Ginoo. Padayon kita sa paghatag sa iyang ikapulo atong mga halad diha sa Ginoo Dios. Atong makaplagan sa Biblia sa mga milagro sa pag-provide na agyud na seed. Okay? Ang bata naghatag sa iyang balon nga pipila ka isda ug mga tinapay. Ang balo naghatag sa iyang little oil o a jar of flour. Adunay liso nga tong itano. O ang Diyos ang maga-multiply niini. You will have plenty and you will have abundance. Dili ka magkulang, bisan pagwa ka nagtrabaho, bisan no work, no pay, miraculously, ang Ginoo maga-provide sa imo mga panginahanglanon. Amen? Ito ba ta anak mga kaigsuunan? Okay? Sige, mag-ampo ta. Unya atong tan-awon kung adunay i-flash diha sa screen on how you can do how you can give your tithes and your seeds to the Lord. Let's pray. Ginoo, salamat kayo Lord. Si Jesus ang bread of life. Among makatunan niining panahon sa quarantine nga kami dili lang kami mabuhi sa pan but by the word of God. Nga si Jesus ang magahatag ka na mo kinabuhi, magasustain ka na mo Lord, ug kami mas muduol, mudot-dot diha kang Ginoong Jesus. Salamat nining exciting times nga ikaw magatagbo sa among mga pisikal nga mga panginahanglanon. Mituo kami Ginoo sama sa imong pagtagbo sa mga panginahanglanon sa mga Israelita. Naghatag kag mana gikan sa langit, naghatag ka og quail. Ikaw sad magatagbo sa among mga panginahanglanon adlaw-adlaw Ginoo. Pagkaon bisan pa Lord ang mga bayronon. Lord, salamat na sayod kaniining tanan og ikaw ang amon Jehovah Jireh. Sa among paghatag sa imong ikapulo, among mga halad, Ginoo, ikaw magatuman sa imong saan nga ang kalangitan abri alang kanamo ug ikaw magabuo panalangin sobra-sobra pa sa among makontain o mahuna-hunaan. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay.
landoy ko, himaya mo makita ko, ang hugma mo'y tubag ka na ko. Dili mo ako pasagdan, kani mo lamang. Makitan ko, kani mo lamang. Mapabilin sa imong landong, simbang ka sa dapit nga hilom. Mapabilin sa imong landong, ihamag kita sa dapit nga hilom. Ginoo, ang ngalan mo, ako'y kalimayong sandigan ko, himag sa ansaan mo. Puro mo ang higupan ko, kani mo lamang. Makita ko, kani mo mapabilis sa imong landong, simbang ka sa dapit nga hilom. Mapabilis sa imong landong, ihamag kita sa dapit nga hilom. Mapabilis sa imong landong, simbang ka sa dapit nga hilom. Mapabilis sa imong landong, ihamag kita sa dapit nga hilom. Pagdaig ko, kani mo lang kita niya, Diyos. Kasih-kasih sa imo, lamang sa katuran. Pagdaig ko, kani mo lang kita niya, Diyos. Kasih-kasih sa imo, lamang sa katuran. Mapabilis sa imong landong, simbang ka sa dapit nga hilom. Mapabilis sa imong landong, ihamag kita sa dapit nga hilom. Mapabilis sa imong landong, simbang ka sa dapit nga hilom. Mapabilis sa imong landong, ihamag kita sa dapit nga hilom. May buntag sa tanan, nagpasalamat kita sa Ginoo sa iyang kaayo sa atong mga nadungog nga mga pagpamatuod sa kaayo sa Dios. Sa kaigsuunan nga nagpabiling matinud-anon ug nagpabiling nagkakat-on sa pulong sa Dios
ug nagdutdot gayud sa iyang relasyon sa Ginoo, ang Dios dili gayud mupakya sa iyang mga saad. Karon kabuntagon nagpabilin kita igsoon daghang nasagmuyo nga unta musugod na sa MECQ, unya ang uban nag GCQ na, unya naay mga syudad nga dili pa gyud nila madawat ang bag-o nga mga panghitabo mo nang gi-extend ang ECQ. O kung unsa man kani igsoon, dili na lamang nato na lalison o kontrahon ang ato nga ang ilang ginahuna, ang atong mga leader na gunahuna sa kaayuhan. Kabaluta nga naipipilang mga banay, pamilya nga magkalisod o kabalo po ko nga giunahuna po na sa atong liderato, mga gobyerno, kada LGU, kada munisipyo o syudad, aron ikonsidera ang gikinahanglang hinabang. So ato lang isalig sa Ginoo ug magampo ta nga walay banay nga magkalisod, walay banay nga magutman apan tanan nga kapamilya, kapuso, kapatid nga Pilipino makaplagan ang grasyas Ginoo, gamiton ang bisan kinsa ang gobyerno isig katao aron sa pagtagbo sa mga panginahanglanon. Karon kapuntagon igsoon atong pagatun-an bahin sa pagpangandam sa bag-ong normal nga atong atubangon. Dili manggod lalim ang bag-ong pagpuyo nga atong pagapuy-an sugod nga mabalik na ta ngana sa gitawag nga mainstream o tinuuray nga kadaadlaw nga pakigakumbati. Og ang atong daghan nga gikinahanglan mao ang pagsabot sa mga bag-ong mga hagit nga atong mga atubangon. So magpasalamat ta kay naay kaalam ang Ginoo, dili ta na pasagdan og magpabilin siyang matinud-anon. Kung anaa inyong mga Biblia igsoon, palihog atong ablihan kana sa Panultihon, Kapitulo 27, 24, ngadto sa 25. 24 kutubos 25 igsoon, palihog. Kay ang bahandi ug ang dungog dili mulungtad, kumpaya ang mga sagbot ug samtang nagatubo pa kini pag-usab, kumpaya usab ang mga sagbot sa kabungturan aron may makaon pirmi sa imong kahayupan. Sa laing binisaya nga translation, ang kay ang bahandi ug dungog dili mulungtad ug kumpaya ang mga sagbot aron makatubo ang bag-o, kumpaya ang mga sagbot sa kabungturan aron makaon pirmi ang naay makaon pirmi ang imong kahayupan. Magamputa. Amahan, tudloi kami sa imong pagpadayag sa imong pulong, gamita akong imong alagad, nga imong tumong kasing-kasing ang madungog, dili ang tao, ug madasig ang imong mga tao sa pagtuo, pagsalig sa imong pulong, ug ikaw mahimaya sa among taliwala, samtang mupakita ka sa imong mga milagro Ginoong Dios. Panalangin ni imong mga anak sa ilang pagpaminaw, ug sa among pagtuki sa imong pulong sang ngalan ni Jesus. Ug ang tanan musulti og amen. Daygon ang Ginoo. Makalingkod na ang tanan kung kamo nagbarog ug karon na atong pagsugdan ang atong pagtuki sa pulong sa Dios. Sa atong pagkaduol sa pagsugod balik nato sa kadaadlaw nga gitawag nato nga panginabuhian, kikinahanglan nga atong sabton ang mga hagit. Sa nagkaduol nakikitaan ng dapitan, nagmalipayon kita nga mubalik na hinay-hinay ang normal natong kinabuhi. Apan dili pa gyud nato matawag nga normal kay tungod kay wala pa man nato nasulbad ang COVID, tungod kay wala pay bakuna nga nakaplagan nga mahatag na karon dayon. Naanay mga nadiskubre pero wala pa na siya ingon nga ma-available sa kadaghanang katawan sa kalibutan. So muigo pa kuno sila ingon nga abtan pa kini og mulungtad pag mga panuigon. So hinaot 7 ka bulan moabot, 8 ka bulan moabot na sa atong nasod, o dugay na siguro ng Pebrero sunod tuig. So but pasabot igsoon taas pa ning atong pakikumbate sa COVID, kay hangtod nga walay bakuna ang atong social distancing o kanang pag-face mask, igo lang ni nga madelay ang pagpanakod. Pero samtang wala manggoy bakuna, dili manggod mahunong ang COVID. Kay wala pa'y bakuna, makapahunong lamang ang gitawag natong mga pagbakuna nga madiskubrihan sa atong mga
scientist. Ug tungod ni ana, importante kaayo nga atong masabtan nga ang planos Ginoo alang kanato, importante nga dili kini mapalbalda tungod lang kay nasayop ang atong mga sabot. So akong balikon igsuon, ang atong new normal dilibot pasabot nga normal na gyud na, no, kay ang COVID na apaman. Ang ato lamang gibuhat para magpabilin ta sa gitawag natong general quarantine ug magbantay ta sa mga dili mahitabo ang pagpanakot tungod kay wala pa lagi bakuna. So atong pahimangnuan ug sabton pag-ayo ning atong mga pagtulunan karon ug iandam ang atong kasing-kasing. Kay example like so, no, mga jeepney driver ilang una-una makabalik na sila ug panginabuhi, pero sabton natin suon sa ilang pagbalik pila lay pasahero nya ang ilang kitaon sa usa ka adlaw sa niadto malahi gyud kumpara sa ilang makita karon. Pero mas lami na lamang ni kay naa sila makaplag ang panginabuhian kumpara sa kaniadto nga wala gyud kay na enhanced quarantine o na quarantine gyud ang tanan. O dako nang hagit ngadto sa atong mga driver, ngadto sa atong turismo. For example, ang Cebu City usa sa pinakadako nga adtuanan sa mga langyaw nga mungani sa atong dapit para makakita sa kaanyag sa atong dapit. Apan sa pagbalik nato sa new normal, dili na pud masama sa kaniadto kay limitado ang pasahero, limitado ang makatugpa, limitado ang makaabot, bisan paablihan pa na nato sa tibuok, daghan kaayo pang mga butang nga dili pa nato mabuak samtang wala pay matawag nga bakuna ngadto anang nga virus nga atong yatubang nga COVID. So naghantang mga hagit ingon ang uban nga moabot pag mga usang kutob duha ka tuig ang recovery nga mabuhat sa gitawag nga tourism or hotels. So igsuon nagsulti ko ani diri para panghadlok para mahagit ang magunahon na unsaon nato pag-atubang ani o pagpangandam sa mga bag-ong kausaban. So karon ka buntagon igsoon sa atong gibasa nga pulong sa Dios, nagsulti diri sa 27:24 sa panultihon, kay ang bahandi ug dungog dili mulungtad. But pasabot dili gyud ni siya magpabilin nga ingnani ra padayon. Ingon sa in English, for riches do not endure forever, and a crown is not secure for all generation. Ang imong purong-purong dili na siya naay seguridad sa sumulunod pang mga panahon. So naay paghagit ang Ginoo sa ato nga dili nato matawag nga i-take for granted o huna-hunaon nga kesera-sera lamang ang atong pangitabo. Apan naay hagit nga huna-hunaon nato og tarong. Huna-hunaon nato og tarong. Kay balik ang bahandi dili kana makalahutay o mulungtad sa taas nga panahon ug mag-usab-usab gyud ang mga panghitabo. Like karon sa COVID-19, no? Sa atong pagsugod sa atong pagtuki, klaro kaayo nga dili na ni sama sa kaniadto. So ang atong unang pagtulunan mao ang akong giuluhan nga dawaton ang dili na nato mausab ug magpabilin kita sa atong angay nga buhaton pa. Okay, accept the unchangeable and move on. Again, accept the unchangeable and move on. Pagdawat sa mga di mo mausab o mo pabdayon sa imong dapit. So atong sugdan, igsuon, kung ang atong Biblia nagtudlo nga riches do not endure forever and crown is not secure for all generation, ang bahandi o ang dungog, ang imong purong dili ka na makalungtad nga susama sa panghitabo sa imong nadawat karon, but pasabot na agyud tay pagabuhaton nga iandam ang atong sunod nga henerasyon o iandam ang atong kadaadlaw nga paginabuhi o pagpuyo ding panahon na. So una aron atong maandam igsuon na agyud tay gitawag nga kaagi or past or panghitabo ni adto. And these are facts, mo ni ang mga kamatuoran.
karon lang nakasulti ko pipila ka minuto, pas na siya. Ang gahapon, pas na siya. Ang akong nabuhat ganina buntag, pas na siya. Naatay pas. Ug tungod kay naatay pas, may it be good or bad, pero niagi na siya. Karon ang atong matawag nga panghitabo diin ang pulong sa Ginoo nagtudlo kanato nga dili na forever ang atong mga makita ug tungod ni ana naagyud tay mga angay sabton. For example, ang gisulti sa Ecclesiastes 1:9-11, Kapitulo 1, versikulo 9 ngadto sa 11, ang nahitabo kaniadto mahitabo pa pag-usab. Ang gihimo kaniadto himuon pag-usab. Wala gayoy bag-o nga nagahitabo sa kalibutan, may butang pa ba nga imong maingon nga bag-o. Nahitabo na kana kaniadto so wala kita mataw. Wala nay nahinumdum sa nanglabay pang panghitabo. Mauman usab ang musunod nga mga panghitabo. Dili usab kana mahinumduman sa mga tao sa umaabot nga henerasyon. Sa gitudlo ni Haring Solomon sa Ecclesiastes, nagtudlo gayod nga naay mga panghitabo na nahitabo na pero sa bagong henerasyon wala kasi nati ug mao nga nausab ug nalimtan unya nahitabo na usab na gyud ay bag-o sa ilalom aning atong adlaw. There is nothing new under the sun. Tungod niya no atong balikan kay kani mo atong gitawag nga COVID for example, ang atong punto ani nga naay mga panghitabo nga angay natong dawaton nga di nato mausab pero nahitabo naman ang ato unsaon pagpadayon, unsaon pag move forward. Kay naa may mga butang nga mao na gyud. So ang imo na lang is okay na ako aning dapita, so what do I do to move to go to the next level? Now, akong ipakita karon sa atong computer ang nakuha nako nga history of pandemics. Ipakita nila karon ilan ang i-highlight, gipakita nila ang mga panuigon, nagsugod ang mga pandemic sa akong nakita sa internet o sa akong research nga nakuha nga nagsugod pagid kini sa na-record atong gitawag nga 165 to 100 so panuiga 800 o 200 AD. Okay? Ang Antoine Plague na nipatay sa year 165-180, nipatay og 5 milyones. Ang Plague of Justinian, makita na sa inyong bisag di na ko makita mapaka-importante inyong makita ang ilang record. Sa Plague of Justinian na ay sa year 541 to 542 na ay 30 to 50 million deaths. Sa Japanese smallpox epidemic, that was the year 735 to 737, na ay 1 million deaths. Sa Black Death or bubonic plague na ay 200 million deaths. Maoy gidaghanon sa nangamatay na hitabo ni atong year 1347 hantod sa year 1351. Upat ka panuigon sa pakikumbati sa gitawag nilang bubonic plague. Sundan nasundan ang sa 1520 another plague na pod gitawag nga smallpox. Asa 56 million ang nangamatay. Pag-abot sa 1600, niabot sa 17th century, ito nga 7th century plague, nga nikitil kini kinabuhi sa niabot og 3 milyones nga nangamatay. Ang pinakadako so pano katong ito nga Black Death or bubonic plague, katong 1347, 1351 nga 200 million. Nya pag-abot sa gitawag nga 18th century Great Plague atong 1700 year na ay 600,000 nga nangamatay. Sunod na ay cholera outbreak 1817 to 1923 nikabat kini og unong katuig nga pagkumbati sa kalibutan na ay 1 ka milyones nga nangamatay. Niabot ang 1855 na ay gitawag nga third plague nga nipatay kani og 12 milyones ka katawan sa tibuok kalibutan. Unya by late 1800s na gitawag nga yellow fever plague
nga nipatay sa gatusan hantod sa 150 ka milyones or 150,000 deaths. Ug ang pinakadako sa tanan napatay na ino katong 1918 de una sa 1889 ang Russian plague nga gito nga Russian flu nipatay kini 1 million apan ang Spanish flu mao ni ang siging mahisgot-hisgotan no kay mao mo gani ang pinaka dali mahinumduman ang Spanish flu nga ni infect of 500 million people in 1 year time. 500 million ang na-infect, unya 45 to 50 million ang nangamatay. Ug karon adi na nato balikan ng uban nga ginagmay Asian flu, Hong Kong flu, swine flu, SARS, Ebola. Ang usa sa pinakadako po ay kaning gitawag natong HIV nga nagsugod atong 1981 hangtod karon nga nipatay na og 35 million individuals. So kaning atong gisgutan igsuon mga plague nahitabo na ni sa karaan ingon pagani no sa kadaghan ng mga batan-on karon bisag sa akong panahon wa magaling ko kadungog o nakabati nga gisgutan ng Spanish flu unless of course virologist ka o naa ka sa pagtuon aning mga viruses. Pero kung normal kang tao dili ka kadungog aning mga gipanghisgutan. So atong makita kung atong balikan dugay na dining mga viruses nga nahitabo nga nigamit sila mga pamaagi unsaon pag bantay ani o pagsupak nga makapatay pa ni siya o mao na ang social distancing o paggamit o gitawag nato nga face mask nga nakatabang nga dili nimo katap paspas. So sa atong ginadungog sa atong gobyerno igsoon gitudloan kita sa bagong normal dili pagyud ni ingon nga normal kay wala pay bakuna ang gitawag nato nga COVID-19 nagpabilin pa ng naa sa atong kilid-kilid mo nang magsigita og bantay og ato gyud paningkamutan nga maghugas ta sige og kamot mag-alcohol disinfect ang atong dapit para dili gyud na madali taptan aning mga virus. So, unsa man ning atong gisgutan nga no nagisgut man tani pa. So, pagpangandam sa bag-ong atong gitawag nga normal. Kung dili ta kasabot igsoon ang nahitabo nga mga plagues in the past are just repeating itself. Kung dili ta makakaton aning mga butanga muratag makuratan nga wa ko kabaluan ni. Manong gikinahanglan ang pagtuon aning mga butanga, tukion ang mga nahitabo sa diaging mga panahon aron kasabot kita nganong importante ang mga butang nga ginahisgutan. Na yung mga tao nga hantod karon di gyapon kasabot nganong mag face mask nganong mo distansya etc. Igsuon alang ni kanato tungod kay wala pay bakuna akong balik-balikan tungod kay wala pay bakuna naa pa ang gitawag nato nga threat or hagit sa virus nga taptan ta mo na nga atong paningkamot ang pagbalik nato sa sosyudad o pagpaningkamot aron ang atong ekonomiya dili mahagba nga dili ta ka recover mo nang gipabalik na ta dayon ang atong gobyerno na ningkamot kay ang atong reserves nagamit na ang atong pondo nagamit na kung dili nato ablihan balik ang ekonomiya magkalisod ang Pilipinas o magkalisod ang Pilipinas mo nang naningkamot gyud sila nga bisag kabalo sila nga naa paghihapoy gitawag nga threat ani nga COVID nga mutat mo katap ilan nag-irblihan provided nga isiging ibalik-balik ang pagpahimangno nga magbantay gyud ta aning butanga. So ang atong mahitabo ito no magkakaton gyud ta sa nahitabo. For example kana sa sakit na sa pag-abot po digso no dili pud porke ang dato di na sila maigo. Let me give you a statistics that was provided by Fortune 500. Ingon sila ang pinakadato sa kalibutan dili pud kuno maprotehean aning coronavirus. Ang nahitabong pandemic nga niigo sa Europa, sa Amerika o sa katibuokang kalibutan ug ngadto sa merkado nakaigo pod og dako nga pagpildi sa kadaghanang negosyante. Ingon sa report as of March 18 ang Forbes
counted sa tibuok kalibutan na ay 2,095 billionaires. Pero kaning ilang record sa Forbes sa March 18, sa 2,095 billionaires, 58 individuals fewer ni sila a year ago. But pasabot ni kunhod na ni nga numero sa niaging usa ka tuig. Unya 226 fewer ni siya o 226 nga mas mubo ang numero kumpara sa 12 ka adlaw nga niagi. And when we ingon sila pag human nila og calculate sa tanang network sa mga bilyonaryo sa kalibutan, 51% ang ilang kapobrehon kumpara sa ilang kadato sa niaging tuig. Subot pa sabot igsuon ang mga bilyonaryo nga gitawag sa atong kalibutan ni worth ko na karon og $8 trillion. So kung atong sumadahon, mugawas ni siya nga ang $8 trillion nga total nila nga nakita sa network ninaog pa ni og $700 billion gikan sa niaging panuig. But pa sabot igsuon, ang gisulti sa Biblia tinuod gyud ang bahandi og gitawag nga dungog dili mulungtad. O tungod ni ana makakaton gyud ta kung nahitabo na sa ang mga nangagi nahitabo sa gitawag nga viruses, ang nangagi bahin sa ekonomiya, naagi ipagigo mo nang makakaton gyud ta. Kung dili kita makakaton, mahitabo gihapon kanato ang nahitabo sa ilang panghitabo. Ug tungod ni ana maigo lang gihapon ta. Mo nang ang Biblia nagtudlo pag-ayo kanato nga andam ta aning mga butanga. For example, usay sulti sa Salmo 32:8. Salmo 32:8 niingon ng Biblia, miingon ka kanako, tudluan ko ikaw sa dalan nga angay mong agian. Tambagan ko ikaw samtang nagabantay ako kanimo. Ingon ang Isaias 48:17. Isaias 48:17, mingon ang Ginoo nga inyong manluluwas ang balaang Dios sa Israel. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagtudlo kaninyo kung unsa ang maayo alang kaninyo ug nagtultol kaninyo sa hustong dalan. Ingon sa Roma 15:4, ang tanan nga naisulat o panghitabo o history nasulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato. Kini nagahatag kanato og paglaom o kadasig samtang kita nagahulat nga mapailubon. So ang atong makita sa pulong sa Dios, tudluan giyahan gyud tas Ginoo, dili ta niya pasagdan. Ang mga pulong nagtudlo, ang mga panghitabo kaniadto nagtudlo kanato o gipakita sa Ginoo para tudluan ta. Pero kung gitudluan ta wa ta naminaw, gitudluan ta wa ta namati, wa tay madawat nga pagtulunan nga mag-usab kanato sa atong kaugmaon. Mauna nga gikinahanglan natong pangandamon na ay bag-ong mga butang, na ay bag-ong kasinatian, na ay bag-ong pangunahuna ang hagit kanato. Ingon sa Isaias 42:9. Isaias 42:9, ang akong mga giingon kaniadto natuman na ug karon ipadayag ko ang mga bag-ong mga panghitabo sa dili pa kini maabot. Kung ikaw palig-on sa imong relasyon sa Ginoo, sultian ka sa Dios, unsaon makalikay ka sa mga butang nga makadaot sa imong kinabuhi. Naay mga panghitabo ang Ginoo makapadayag paagi sa imong gitaw nga kadaadlaw nga duol sa Ginoo, pakigbisog sa imong pagtuo sa Ginoo, mo padayag ang Dios sa iyang plano o ipahimangno kanimo ang mga angay nga mahitabo nga wa pa nahitabo nga angay nimong masabtan para ikaw makapangandam sa taliabot nga panahon. Ingon sa libro sa Job 27:11. Job 27:11, tudluan ko kamo mahitungod sa gahom sa makagagahom nga Dios. Dili ko itago kaninyo ang iyang mga pamaagi. So ang gahom sa Ginoo mapadayag yun na. O ang Ginoo dili siya motago sa iyang pamaagi kung unsaon ta niya pagagiya, pagtabang o pagpamuhat sa atong kaugmaon. Sa Lucas 21:30, nagingon ang Biblia, kung makita nato ang nanalinsing na, dili ba muingon kita nga hapit na ang ting-init? Nagtudlo kini nga naay mga timailhan nga kung naanay mga kausaban o panghitabo nga mahitabo
ug ang atong mga nakita susama sa Lucas 21:30 nga kung makita nimo nga nanalinsing na ang mga dahon, dili ba nag-ingon kita nga hapit na ang gitawag natong ting-init. So nagpadayag ang Ginoo igsoon sa iyang mga pulo nga dili ni ingon nga ato lang pasagdan, nga dili nato hunahunaon ug tarong, sabto nato pag-ayo. Ingon sa Isaias 43:18-19, importante kini nga atong sabton. Ingon ng Biblia, ay apan ayaw na ninyo sigig huna-hunaa ang mga nangagi, kay maghimo ako bag-ong butang. Nagkahitabo na gani kini, wala ba ninyo nakita? Maghimo ako dalan ug tuburan diha sa disyerto. Na ay bag-ong butang nga buhaton ng Ginoo. Naa na siya giandam. Yun, sa kada panghitabo, sa bubonic plague, sa gitawag na Spanish flu, daghang nangamatay, nakakato ng mga tao. Manang ang mga virologists, ang mga taong nagtuon sa mga pagkatap sa mga sakit o sa mga viruses, naagyo na sila giandam sa matag nasod nga makapangandam kung mahitabo balik ang nahitabo sa nangagi. O kung dili ta magkakaton ani, dili nato masabtan ang bag-ong mga pag-atubang sa mga nahitabo. Umo na ingon ng Ginoo sa iyang Isaiah 43:18 nga ayaw na ninyo sigihag hunahuna ang nangagi na. Karon kat-uni. Ayaw lang hunahuna, kat-uni. Lahi magunang magunahuna ra kano pero wa kay nakatunan. Kung imo kang magunahuna sa nangaging manghitabo, is that the purpose is for you to learn from it. Not to be consumed by it, but to learn so that you don't have to repeat history. Munang gitudluan tas Ginoo na ay gibot ang Ginoong bag-o, pero kung dili ta maka-move forward, dili gyud nato masabtan ang pulong nga nagtudlo, move on na ta, move forward ta. Makat-on okay na akay gitawag nga 2-3 ka bulan nga quarantine, bad experience o mga panghitabo nga naglisod gyud mo, learn from it. Charge it to experience. Usama sa mga nakatunan sa daghang Pilipino karon, lisod di ay ang walay savings, lisod di ay nga wala kay sakto nga pang ipon para dili ka maigo aning mga kalit-kalit nga mga pagpangandam. Now, kaning nahitabo no nga atong experiences, sakit man o maayo man, tanan kini igsuon, paminawa ko pagayo ini. Tanan kini na ay labot sa pagpatubo kanato, na ay labot sa atong lungtad, sa atong kalambuan sa taliabot nga mga panahon. Ingon magud ang Roma 8:28 igsuon, Roma 8:28, nasayod kita nga ang tanang panghitabo, ang tanang panghitabo, dili lang pipila, ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. So ang ato kuno, ikaw hilabihan nga nahigugmas Ginoo, ambot lang katunga nahigugma kay ang gisgutan man diri sa Roma 8:28 sa mga nahigugma sa Dios. Pero kung wala ka nahigugmas Ginoo, murag maglisod siguro ka anig sabot. Kay ang gisgutan diri katong mga pinili nga sumala sa iyang katuyuan kanang nibati gayon sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo ni tuman sa mga mandato sa Dios. Mao ni ang gisgutan sa Roma 8:28. Pero kung wala ka sa Ginoo, kay gahi ang imong kasing-kasing sa unsay rason nga anaa ka, nagpahimang no igsoon murag maglisod kag kupot ani nga saad sa Dios. Pero kung ang imong dawaton ang pagpaubos, dawaton si Kristo mong kinabuhi, makuyog ka, maapil ka sa gitawag sa Biblia nga katawhan nga nahigugma kaniya, ug tungod sa imong paghigugma kaniya, ang tanan nimong panghitabo gamiton sa Ginoo alang sa imong kaugmaon. It will be a big boost over whatever happened to you, nga mahimog yung kang malambuon sa taliabot nga mga panghitabo. Now, usahin no sa atong mga giagian o naagian, murag pait uban sa usahay ug dili na gyud sila makalahutay pa, ang uban dili na gyud mo salig pa. Pero igsuon no, timan kung nagtuo ka sa Ginoo, misalig ka sa Dios nga naay makagagahom labaw sa tanan. Timan ini igsuon nganong imo mang pasagdan nga
nga ang imong pagsalig matayog. Kay kung imong buot tunaw-naon igsuon, ang gugmas Ginoo nga nag-amuma nimo dili gyud ta pasagdan. So kung unsa may panghitabo nga imong giagian nga wa di mo nasabtan o wa ka nalipay, nalain ka sa Ginoo ingon pa sa uban, sabta lang. Wala gipanghitabo sa Dios ang nahitabo nga wa pa nato nasabtan unsay rason aron kadauton sa Ginoo. Ang rason nganong niagian na para ikaw maligon. Kita unsay ingon sa Lamentation chapter 3 22 to 23. Lamentations 3 22 to 23. Ang gugma og kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Mao kana nga wala kita malaglag sa hingpit. Matinumanon gayud ang Ginoo, gipakita niya ang iyang kaluoy sa matag adlaw. So sa matag adlaw ang Ginoo nagpakita sa iyang kaluoy niya ni reklamo na galing ka kay nganong ikaw, nganong kini nahitabo. Igsuon ingon ng Biblia sa kada adlaw ang iyang kaluoy anaabot. Pasabot kung wala ang iyang kaluoy, mas grabe pa ang imong kahimtang, mas lisod pa gyud ang imong pag-aagian. Apan tungod sa gugmas Ginoo o ang kaluoy sa Dios nga way katapusan, kada adlaw nagpakita ang Ginoo kanimo sa matag adlaw sa iyang kaluoy ug nagmatinumanon siya diha kanimo. So atong sabton pagkayog soon, ang mga butang nga nangagi apil gyud ni sa atong pagtubo. Ang mga panghitabo angay ni natong katunan aron ta makatubo. Ikaw minanon pa virus pa man unsa pa ng panghitabo, let us learn from this. Unya akong balik-balikan igsuon sa atong new normal ngano gitog nga new normal kay naa paghihapon ang COVID. Wa nawala ang COVID. Okay? Sa ato sa Cebu grabe nagsige paganigsaka. Pero dili pud mahimo nga magpabilin tang dili makabalik sa panginabuhi kay madaot pud ang atong komunidad ekonominanhon nga kahimtang. Mo nang gibalik ta sa gitawag na new normal, na ay gitawag nga MECQ, na ay gitawag nga GCQ hantod sa naa na gani bakunan, then normal na kita. Wala na tay matawag nga mga quarantine na concerns. Now, kung kining mga butanga naa na so naay gipahimangno ang panultihon. Ingon siya, di ba ang teksto nato, Proverbs 27:24 to 25. Sa verse 25 ingon ng Biblia, when the hay is removed, the new growth appears. Kung matangtang nimo ang karaang mga sagbot o pagkumpayan nimo sa mga sagbot, dinha ang pagtubo sa mga bag-o. Again, kinahanglanon nga imo sang kuhaon to remove the hay. Okay? Ingon sa Biblia sa in English, when the hay is removed, sa pagtangtang nimo o pagkawala sa karaan nga mga sagbot ang bag-ong mga tanom mo sa lingsing. So gipakita sa Biblia suon nga kinahanglan tangtangon nato ang tangtangon nato ang gitawag nga hay. I-remove nato siya, dili siya pasagdan lang naa diha. I-remove nato siya aron ang bag-ong salingsing makita na nato. If we do not remove the hay, if that old grass, if the old past, if the old issues or wa ta nakakaton, nagpabili na siya, nagtabon, dili ka salingsing ang mga maayong butang nga unta imong mabuhat susama sa anak sa Dios nga giplanuhan sa Ginoo maayong mga butang. So tangtangon ang old hay. Posible ning imong old hay igsuon imong bati nga kinaiya, imong pamatasan ang imong garbo nga sige kang mas maayo pa kaysa bisan kinsang tao, ikaw ray sakto sige, hasta imong imnon nga cook sakto na lamang para lang ingon nga sakto gyud ka. Pero nagtudlo ang Biblia igsuon no, kaning old grass, kaning karaan sayop patay na, wa na kay mabuhat, nagpabilin pa sa imong kinabuhi, nya nagunahuna kang namoy sakto, mao nang madaot noong ka. For example, kanang mga tao na anad og motor-motor o lakaw, biyahe na nya gi-quarantine o nya naay-quarantine o nya nisupak sila, kay wa sila maanad, problema gid na siya. Naay na po sila, naay nakigpusil, tungod lang ana nga di siya ganahan nga pakgangon ang iyang paglihok-lihok.
And dili man na pwede tungod kay gibati na nimo mabuhat nimo bisag unsa imong gusto. Mutuman gyud ta sa mga panghitabo ug bantayan unsaon nato pag tubag sa sakto nga pamaagi. Now, ingon sa Lucas 5:36-37 nagiskuta sa angay na gitangtangon ang karaan nga sagbot sa atong pangunauna kinaiya na pagbati unsa pa nang nahitabo tangtangon ang karaan nga mga sagbot sa Lucas igsuon 5:36-37 giskutan na ni nato mga 5 kasibanang niagi bahin sa wineskin. Akong basahon Lucas 5:36-37. Gisultian pagyud sila ni Jesus niini nga nagsambingay walay magtabas og bag-o nga bisti aron itapak sa daan nga bisti. Kun himuon niya kini gawas nga magisi ang bag-o ang iyang gitapak dili pod mubagay sa daan nga bisti. Wala usay magsulod og bag-ong bino sa daan nga sudlanan nga panit kay mabuskag ang sudlanan ug mausik ang bino ug ang sudlanan dili na kini mapuslan. Now kaning mga sumbingay nga atong nabasa igsuon nagtakda hauma-um ni sila tanan ang bag-o nga pagpamuhat sa Ginoo gikinahanglang dawaton sa bag-ong pangutok dili ingon nga karaang pangunauna mo nang gibalik-balik sa atong gobyerno new normal dili karaang normal bag-o kay lahi gyud ang kahimtang samtang wala pa ang bakuna og ingon diri kung mogamit kuno ka og tapak ka sa karaan og bag-ong bisti di na pwede nga imong itapak silang duha ang karaan ug bag-o iusa kay ngano makisi lamang na inoon sa bag-o unya kung sabino pud kuno sa ilang butanganan magod ang wineskin kumubutang ka sa karaan nga panit para ibutang ang bino dili na siya ka-expand tungod kay karaan na ang iyang butanganan mo nang ang bag-ong bino ibutang sa bag-ong butanganan aron dili kini makisi og walay madaot og mapuslan ang butanganan og ang gibutang. Muna ang tudlo sa Biblia so naagyud tay mga kausaban nga angay natong ikonsidera huna-hunaon dili pwede nga normal lang sige hapon maulang gyapon akong baton pastor noon man ni Bishop Noel mo na igsuon okay man tong kaniadto no di na nato lalison pero naay posibleng gipahimangno ang Ginoo alang kanimo nga angay nimong sabton. Are you listening to the Lord? Are you hearing Him? Because what you are about to enter into is not the usual life that you have in the past. Pero maayo ang plano sa Ginoo kay kung alagad ka sa Dios, naghatag ka kinabuhi nimo sa Ginoo, maayo kay ning tanan para nimo. You will be given favor as a shield. Ingon pa ang Biblia. Pero kung wala ka na minaw sa Ginoo, lisod kaayo kini igsuon og dili nato kaplagan ang plano sa Ginoo nga kaayuhan. Karon, so atong giandam atong hunahuna, atong giandam ang atong pangutok, unsaon nato pagtubag, na mati bitas Ginoo, gitangtang ba nato ang karaan nga matawag nato nga pangunahuna, ang sayop nga mga pamatasan, ang sayop nga mga kinaiya, og ang sayop nga karaan nga kasinatian, og angay natong katunan ang bag-o, paminawon ang plano sa Ginoo, kay naay pagpamuhat ang Dios karon sa atong kapanahonan. Karon igsuon amo mo ship ko bahin balik sa mga pangutana kay daghan buo nang utana pa so unsa naman ning atong mga nakita mao na ba ni ang timailhan sa hapit nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Well, prangkang pagkasureg soon sa naa pa si Jesus diri ingon siya nga hapit na ang pagbalik, hapit na ang siya may nagsulti nga naa na ang end times no, naa na gid na siya nya pila na gud ka libong tuig nawala namatay si Kristo og ni banhaw ni saka atubangan sa amahan sa langit. So kung imong ikumpara kaniadto og karon perti nang duula kay dugay nagguton ni sulti nga hapit na ang pagbalik o hapit na ang katapusan.
Pero ang puntos na ako igsoon, dili tungod kay hapit ng katapusan, mura bitaw mawala na ang atong tumong, dili na ang buot pasabot sa Ginoo. Gisulti niya para ipakita nga naay timeline, naay season, naay mga panghitabo sa matag panahon, matag adlaw nga sabtununon kaayos katawhan mo nang naghatag ang Ginoo og Biblia. Aron atong masabtan kining mga panghitabo nga dili ni aron ta madaot, makuyawan, maunsa diha apan mahimo ta hinuon nga madasigon na ay kahigwaos sa atong pagbati tungod kay ang mga gisultis Ginoo naa na gyud, nahitabo na gyud. Mao na nga maayo kaayo, walay plano gibuhat ang Ginoo nga makadaot long term, tanan na igsuon pag-usab para sa maayong kaugmaon. So ako lang ning tumagon igsuon para lang gyud mahunong ang mga hungihong. Una, kaning gitawag nato nga giagian nato karon nga virus experience o kalisdanan resulta aning COVID, ato ning matawag pod nga mura bitaw foreshadow. When you say foreshadow, mura na siya og anino sa taliabot nga posibleng mahitabo. Now, di na ako masulti nga si COVID gikan gyud sa Ginoo o gikan sa asan dapita. Kung literally we don't really know where it's coming from, pero atong nahibawan sa Biblia, ang plano sa Yawa is to kill, steal, and destroy. Mao na plano sa Yawa. If we're seeing this in reality now, that whatever COVID has touched, it has brought destruction, death, and taking away what you own. So I would call coronavirus as a foreshadow of what is to come. But pasabot, nagpakita ni paanino sa unsay posibleng mahitabo sa taliabot nga panon para kahibalo kita unsaon nato pag-atubang sa tinuod na gyud nga atong matawag nga kalisdanan nga taliabot usa moabot ang katapusan. Gitawag ni sa Biblia nga birth pains, okay? Ang birth pains mo na atong matawag nga kanabitong kung hapit na mga anak ang buros, kung hapit na magawas ang bata, ang sakit sa iyang bation nagkaduol, nagkagrabe, hangtod nga makagawas na ang bata. So ang sakit nga mabati nagsaka hangtod nga mugawas na gyud ang paggawas sa bata. Mo na gito nga atong birth pains. Makita nato na sa Mateo, no? Sa Mateo 24, makita sa rin sa Lucas 21, but let me use Mark 24. Makita na naman sa Matthew 24, Luke 21 ug Mark 13. Pareho nga mga storya sa gitawag natong Gospels. So akong basahon sa Mateo 24:6 ngadto sa 8. Makadungog kamo mga gira nga duol kaninyo ug makabalita kamo sa didto sa layo nga may gira usab. Apan ayaw kamo kahadlok, kinahanglan gayud nga mahitabo kini apan dili pa kini mao ang katapusan. So madungog na galing kuno ang gira igsoon duol ug sa halayo, dili pa kana ang katapusan pero mahitabo gyud kini. Kinahanglan gayud nga mahitabo kini apan dili pa kini katapusan. Makigira ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa laing gingharian. Moabot ang mga linog, kagutom, nagkalain-lain nga mga dapit. Kining tanan sinugdanan pa lamang sa mga kalisod nga moabot. So musaka pa, sinugdanan pa lang. So nagpahimangno nga ang susama ani nga COVID naghatag kini kanato og foreshadow kung unsay posible nga mahitabo kung ang gitawag nga birth pains nagsige na og saka. So the more the world, the more your life or the country is really going to degradation, nagkalisod, nagkapait. Ingon ang Ginoo, nagkaduol ang pag-abot sa katapusang gisusama sa Ginoong Dios nga mahitabo. Karon no, ang usa sa ato nakita no kaning manggong coronavirus naghatag ni siya og kahadlok. Kaning virus igsuon, ako lang nino nga naabdan nga kasinatian, kaning virus naa ni corona. Ang corona niya kahadlok. Ang iyang drawing galing, di ba, puro spikes, lingin nga dagang mga spikes. Kabalo mo sa Africa igsuon, nahimo na siyang style, hairstyle nga kilang gitawag nga corona hairstyle, nga ang ilang buhok ilang trabaho nga murag barug-barog tungod kay
ang ilang buhok masalambid magud na nila o niya mapurman nila silang gusto. Now, ang coronavirus na ay corona, gitawag na corona, manang coronavirus. Ang virus na ay corona. Ang iyang corona kahadlok. Ang iyang gidala sa katawan kahadlok. And when you know that this is coming to you and you are getting afraid, then we could see this is a foreshadow because the Lord has revealed sa Revelations 11 verse 11, no? Ingon sa gipadayag 11:11, apan paglabay sa tulo ka adlaw ug tunga, first 3.5 years, ang ilang mga patayng lawas gibuhi sa Dios, nanindog sila og nangahadlok sa tanan nga nakakita kanila. So natay makita nga naay terror nga mapakaplag sa katawhan bahin sa atong matawag nga foreshadows of terror that will occur. Usa pa gyud ang tinuod nga revelation. So kani atong mga nakita mo rin siya drill. What happens when the Antichrist begins to rule? Kinahanglan tanan niyang kontrolado, sarado ang mga pultahan, sarado ang munisipyo, sarado way makabiyahe. Inana ang kahimtang mo nang ato makita foreshadowing ni siya. Gitudluan ta unsaon makapangandam aning mga butanga. Ikaduha nga akong makita so birth pains, sa Bible kipakita nagkataas ang mga kasakit, nagpaduol ka sa panghitabo sa end times. Ikaduha akong masulti kani coronavirus nagpakita po ni sa foreshadowing bahin sa food shortages o pagkakulang sa mga pagkaon. Di ba pag-igo sa virus na nag-announce og pandemic, ang kalibutan nagkaguliyang wa nay mapalit nga mga pagkaon dito sa mga grocery, naanay kahadlok unsa pa na diha nga ila na karon nga gihunahuna pagayon sa nay mga mahitabo. Kabalo mo maigsoon nga ang mga barato ni adto ni kalit og kamahal. For example, kanang thermometer kanang gitawag nato nga IR thermometer kanang infrared thermometer nga mubasa sa imong temperature sa layo nga di ka moduol. Ni ato mapalit na nimo 500-600 pesos karon 3,500. Ingna na tungod kay naamay mga panghitabo sama sa pagkaon. Ingon sa Bible, for example, ingon sa Bible sa Revelation 6 verse 6, Revelation 6 verse 6, a quart of wheat for a day's wage. Ang 1/4 nga quart sa usa ka wheat, ang imong bayran usa ka adlaw nimong trabaho. Ingana kamahal. And a 3 quarts of barley for a day's wage. And do not damage the oil and the wine. So sa Revelation 6:6 nagpakita bitaw nga na ay grabe nga pagmahal sa mga palaliton. Karon kalit na lang ang infrared ni saka ang niadtong 500-600 nahimo na karon nga 3,500. Nahimong 2,700 mao na kinabaratuhan nimong makita ron sa namaligya sa tindahan. Now kani manggod nga panghitabo igsuon nagpahimang no maguni sa unsa pay mga mahitabo, and we're learning that this is what it is. Munang gitudluan tas Ginoo, okay, nani no na possibly food shortage. Mo na yung mga tao nga kay baog gyud sila nga nasa stock sa balay in kasog na ay kalit-kalit na lang dili ka lihok ang pamilya na kay makuha na kay magamit. So ang coronavirus susama ni siya sa gitawag nga 4 horsemen nga to sa Revelation 6:1-14. Taas-taas na siya, di na ako basahon. Pero Revelation 6:1-14 mo ni ang 4 horsemen. Sila ang gitawag nga white horse for conquest, red horse for war, black horse of famine, ang black horse, course of famine, and the pale horse regarding death. So, kinitanan na ilabot sa foreshadowing, murag pagpakita sa mga posibleng panghitabo. Mauna nga, pag-abot sa 666, so Antichrist, sa tribulation period, the Lord willing, ingon na Biblia, marapture ta, sa na mahitabo, nga kontrolado sa nagduma ang tibuok kalibutan. Di ka makapalit kung wala kay marka, di kay makangadto sa ospital kung wala kay marka, wa kay basic services. Kung imo nang sabto nigsuon ng 666, mark of the beast, is not really a tattoo. It's not something you put on your face. But it's, karon sa atong masabtan, it's some sort of a chip nga mabutang sa imong panit, either on your right arm or in your forehead, nga
ma-scan lang na makita na tanan dito. Kung mupalit ka, di na kinahanglan ng kwarta, i-charge na sa imong chip o sa imong bank account nga direct debit. So kanang mga butang padung na kita na kay makita man nato no kung walay gitawag nga World Health Organization nga na magsulti nga naa nay tambal, dili tibuok kalibutan makadawat sa tambal. Munang nay World Health nga gi-establish para ang tibuok kanasuran sa tibuok kalibutan makakaplag og tambal kung muigo man ang gitawag nato nga mga plagues. Ang World Health, party po na sila sa pagpangandam sa taliabot po nga kapanghitabo. Mo nang naay foreshadowing nga atong makita nga sa pag-abot sa Antichrist, naagi control ang Antikristo bahin sa kadaghanang katawan nga buhi pa anang panahona. Ikatulo, una atong gisgutan ang birth pains nga foreshadow sa atong nakita karon mahitabo sa taliabot nga end times. Ikaduha, atong makita ang gitawag nato nga pagkakulang sa mga pagkaon, pagsaka sa mga kilo sa mga pagkaon. For example, no, ang taong tag 160 ngadto sa mga grocery nga niadto tag 20 ra man na. O bisan pag-ingon nga modoble ka 40 ra unta. Karon mongadto ka og pinakabarato nga palitanan sa karbon tag 80 ang kilo. Pero mga to ka grocery 160 na ang kilo. Tungod kay that is how it is when there's a food shortage. Ingon sila sa economics, supply and demand. So naay pandemic, muigo ni siya nga mahimo nga high demand kay di naman kaka-normal kapalit. So naay food shortage. Katulo atong tanawon ang gitawag nga foreshadow of economic collapse. Nakita nato sa laing mga kanasuran nga naa sila depression nga naigo sa ekonomiya, naigo ang ilang panginabuhi ug daghan nag-file og bankruptcy. Bisan sa atong Pilipinas tungod sa COVID 2 months to 3 months no, mo dagan nag 3 months nga naagi na nabangkarote, di na sila makabalik pa sa ilang gitawag nga normal nga patigayon kay wa na gyud di na kaya na economic collapse. Sa Biblia igsuon gitawag na siya sa Revelations 13:6-18 nga ang ako na lang basahon ang Revelations 13:16-18. He also forced everyone, small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on his right hand or his forehead, so that no one could buy or sell unless he had a mark, which is the name of the beast or the number of his name. This calls for wisdom. If anyone has insight, let him calculate the number of the beast, for it's a man's number. His number is 666. Now, kani siya nagpakita nga naay kontrol ang pinakalabaw, ang pinakamagagahom gitawag nga Antikristo. O dili ka kapalit, di ka kabaligya kung wala ka aning gitawag nga marka o chip o whatever that would be in the near future. Dili na siya tattoo kay di mo na maskan ng tattoo. So sama sa usa ka chip nga itaod sa imong kamot o sa imong ibutang sa imong ulo. Ikaupat, and this is where we will probably close no. Kaning foreshadowing, una, birth pains. Ikaduha, gitawag nato nga food shortages. Ikatulo, ang gitawag natong economic collapse. Nakasuay galing tano, nihunong tanang jeep, nihunong tanang eroplano, nihunong tanang bus, way makadagan, ultimo, balhabal, dili ka biyahe. Can you imagine the economic impact of that to a community? Unsao na lamang. Ang mga hotel, dili ka dawat og turismo, ang mga normal nga kasikas dili sila ka normal nga pampanlihok tungod kay naay COVID. So kani siya porsyado ni siya pag-abot sa taliabot nga mahitabo gyud tungod kay naamang gyud pag-control ang gitawag nato nga Antichrist in the future that you cannot buy or sell without his mark. So kung di ka mutuman, bang, sarado gyud ka. Kung di ka magpabilin nga sunod sa ilang pamaagi, di ka mo sunod sa Antikristo, di gyud ka mabuhi aning kalibutan. Ikaupat atong gitawag nga in English man gyud no, sa akong research wa ko laing term magamit. Basahon na lang nako sa English ang gitawag nilang dastardly viruses. Muni ang virus nga maghatag og torment no. Those who refuse to listen to the virus, mohatag ni siya og pag-aguo sa imong
aguno sa imong hunahuna nga di ka mamatay pero grabe ang kalisdanan, mura ka gitorture. That probably is the best word, no? Dastard viruses are literally a torture virus that will affect you. Ingon magud sa Revelations 9:3-4, let me read to you in English. Out of the smoke locusts came down upon the earth, were given power like the scorpions of the earth. They were not given power to kill them, but only to torture them for 5 months. So, naay ipaabot nga kalamidad, pero dili mo patay, palisuron na gyud ka. And this virus, for example, is a foreshadow of that. Atong nakita nga grabe, no? Sa tinuod na gyud nga mga panghitabo, mas grabe pa ni siyang mga butanga. Now, what's the whole purpose? When we talk about the new normal, it's preparing us. When we're talking about the impact of what's going on around, it's informing us. So when the Lord is giving us a better understanding, that makes us excited about what's going to happen. Kay ang saad niya, no? Makatabang magyud ni sa atong kaugmaon. Ang iyang saad mo preparaman sa atong ugma ug iandam ta sa mga pamaagi kinaiya nga sakto ug tukma alang sa atong panginabuhian. And I am so thankful that the Lord has given us His Word, ang iyang pulong nga atong magamit aron kita makapabilin nga dili matayog, dili ta mausab sa atong pagtuo sa Ginoo apan atong makita nga naagyod ang Dios. Naalay simple ka mga suggestion or consideration akong isulti nga makatabang no kumurag na unsaon ako pag-atubang pastor. Well, inani lang isuon. Una, sa virus diba gitudloan ta nga kinahanglan hugas kamot para mapatay ang virus. Kabalo pa may igsuon nga if you want to prepare your life for the future, wash your hand and wash your heart. Hugasi ang imong kasing-kasing. Di lamang ang kamot nga pisikal, ang kasing-kasing spiritual. Aron naa kay kinabuhi ni Jesus sa imong kinabuhi. Dawata sa Jesus nga imong Dios ug manluluwa. Dili na ni tiaw igsuon. Nakita nimong impact. Pag abot pag yun ni sa tinuod yun nga mga panghitabo, mas grabe pag yun ni. So dawata ang Ginoo paghugas, pag hinulsol, pag pamuhat sa sakto nga angay buhaton. Ayaw na ipadayon ng sayop nga dapi nga buluhaton. Itarong ang imong kinabuhi. Ikaduha, puna ang imong hunahuna sa saad sa Ginoong Dios sa Biblia. Don't listen to what people are saying. Wa naman na nausab, karaan na nga estilo sa yawa. Punon ka og mga makahadlok, makapuyaw. Pero kung imong punon imong hunahuna sa pulong sa Dios, maligon kay sunog, di ka mataptan og kahadlok kay naa kay saad nga gihawiran diha sa Ginoo. Sama sa igusulti sa Dios sa Salmo 23:4, ingon siya, even though I walk through the darkest valley, I fear no evil. So kung imo nang una-una, di ka mahadlok sa mga kamatayon. Sa Psalms 9 verse 9, the Lord is my refuge for the oppressed and the stronghold in times of trouble. Ang Ginoo may akong dalangpanan, mo ako'y mahawiran sa panahon sa kaguliya. So naa ang Ginoo nang puno na to ang atong una sa pulong sa Dios, dili sa mga hungihong. Kay kanang hungihong di man na mahunong, naara mo gid sila kay yawanon man ang gigikanan. Pero kung imong puno na imong una sa pulong sa Dios, then malig-on ka. Susama sa gisulti sa John 14:26-27. Apan kung makagikan na ako, magdasig ako kaninyo paagi sa Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka nako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang, magpahinumdum kaninyo sa tanang mga akong giingon. Ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kahadlok tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Di ta maguol, di ta mahadlok kay ibilin sa Dios ang kalinaw. Ikatulo, ihunong ang kabalaka. So una, kung gibalik, no, wash your hands, pagpatay sa virus, kani wash your heart, pagpatay sa sala. Mao man ay virus nato. Ikaduha, puna imong unahuna bahin sa pulong sa Ginoo sa iyang saad. Ikatulo, ihunong ang siging pagkabalaka. Kung na kay kabalaka, iampo lang. Unya, pasalamati ang Ginoo sa tubag. Iampo, pasalamati ang Ginoo sa tubag. Iampo, pasalamati ang Ginoo sa tubag. Naa ang Ginoo mupabilin nga matinud-anon kanimo. Ikaupat, para lang di ka mahadlok dahil so uno, ibutang ang imong unahuna bahin sa kalangitan. Bahin sa butang sa saad sa Dios, dili aning
kalibutana. Na ay saad ang Ginoo nga bisag unsa pay mahitabo ni kalibutana naata sa iyang tapad. Dili ta niya biyaan. So dili ta mahadlok so sa may mga panghitabo kay ang saad sa Ginoo dili man mobalik kaniya nga wala kini kapuslanan. So kini atong pagpuyo aning kalibutana foreigner ta dire kay ang tinuod nato nga nasod naa man sa langit. Siya og iyang banay ang giandam para kanato ang puy-anan nga dili na kana mausab. Ug ikalima ang pinakawahi kung naadyo ka sa krisis igsoon nga wa kay kalibutan simple lang pangayog tabang sa Ginoo ug pangayog kaalam sa Dios. Tudluan kaniya, tabangan kaniya ug dili ka pasagdan sa atong maayong Ginoo. Ingon sa Santiago, and I will close with this verse, Santiago 1:2-5, mga kaigsuonan ko kang Kristo, magmalipayon kamo kung maabot ka ninyo ang nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay nasayon kamo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo mamunga kini og pagkamainantuson. Busa antusan ninyo ang tanan nga kalisdanan aron mahimo kamong matarong hingpit ug walay ikasaway diha kaninyo. Kung aduna na kaninyo'y kulang sa kaalam, mangayo siya sa Dios ug ang Dios mohatag niya nga walay pagpugong-pugong o pagpamuiboy. So ayaw ka balaka. Iligo na imong kaugalingon sa saad sa Dios, dili ka niya pasagdan. Igsuon kung wa pa kani dawat ni Kristo, dawata si Jesus, arong panahon na, dawata siya sa mong kasing-kasing, mudala ko sa mo sa pag-ampo, sunda ko igsuon, aning akong pag-ampo nga pag-abuaton. Piyong imong mata, iduko imong ulo. Ginoong Jesus, salamat kay buhi ka og nagtabang ka kanako. Pasaylo ako sa akong mga kasalanan. Usba ang akong kinabuhi. Paagi sa mong balang espiritu. Naghinulsol ko Ginoo sa akong kasalanan. Ug sugod rong adlaw, ikaw na ang akong Dios. Dili na ang akong kaugalingon. Dili na ang akong bisyo. Ikaw na Ginoo. Tabangi ako nga makatubo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung niampo ka niini nga pag-ampo igsoon, simple lang. Mubasa ka sa Biblia para makadungog ka sa Ginoo. Muampo ka para madungog ka sa Dios. Og tambong sa atong gitawag nga D-group o discipleship group para ka mahimong susama ni Kristo. Tulo lang. Basa, ampo, og attend, og D-group or panimbahon pagbalik na ta sa normal o new normal nga panghitabo. Salamat igsoon. Natay mga telepono nga imong matawgan kung naa kay pagpaampo o pangutana gusto kang maklaro, tawagi lang ang mga telepono nga ipakita karon kaninyo na atay mga maandam nga mutubag sa inyong pag-ampo, text kung maulaw ka mutawag o gusto ka tawagan ka nya naa kay kasturya, just call na ay mga numbers palihog lang igsoon. Dako kay ni og kalipay namo nga naa ang Ginoo magakuyog kanimo. Mag-ampo ta pagtapos. Amahan sa langit, salamat kaayo sa adlaw imong gihatag. Salamat sa pagtulunan nga among nakatunan. Ayaw kami pasagdi kay saan man nimo. Apan ayaw pud pasagdi nga ang kahadlok mao'y muhari. Apan ang kalinaw og maayong pangunahuna mao'y muhari kay puno man ang among unahuna sa pulong sa Dios. Salamat Ginoo sa imong kamaayo. Sa ngalan ni Jesus, panalangin matago sa karon nga nakapaminaw, nakabati sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan mosulti og Amen. May buntag, hinaot ang Dios magpadayon sa inyong tanan sa ngalan ni Jesus.